Sa imong pag-ampo igsoon, di kaya nimo ang word na unta. Kay kana siya nagpahayag og pagduha-duha at tubangan sa Ginoo. Kana siya simple na siya nga word na dili kayo tagaan pagtagad sa kadaghanan apan padunggan nimo sa mga Kristohano every time nga sila muampo. Di ba? Padunggan nimo nga mingon sila unta Ginoo imong panalanginan, unta kami imong proteksyonan, unta dunggo nimo ang among mga pag-ampo. Mura bag it sound nga gitagaan nimo option ang Dios na pwede niya tubagon o pwede pod nga dili niya tubagon. Dapat ang imong pag-ampo positibo ang imong deklarasyon. Do na gyud kay pagtuo na siya mo tubago mamina o siya mohatag sa panalangin o siya magtagbo sa imong panginahanglan. For example, na kay financial nga pagpanginahanglan karon adlaw dapat as you approach the throne of the Father, mingon gyud ka salamat Ginoo nga karong adlaw natagbo ang akong panginahanglan. So lahi ang inampuan sa dunay pagtuo ug lahi po nang inampuan sa taong dunay pay pagduha-duha. Hinumdumi na igsoon. Worthy